Mga katunay na ako'y maagang pamasko gikan sa atong katunay. Ubani ko sa pag-upin ani katunay kay kabaw ko lupit ug the best kay ni. Katunay advance Merry Christmas. Pero lain na ato katunay na atay pakita ninyo katunay ha. Na ay maagang pamasko katunay ato ninyo upin katunay yo. So gihatag ni maagang pamasko sa atong katunay. The best kay ni. Katunay yo. Katunay yo. Murag pang kamot katunay yo sa kani. Mao di ay katunay dali. Mao di ay katunay yo. Vibrate higher clothing. Mao di ga vibrate ang akong kamot katunay kay vibrate higher clothing ngayon katunay. Adra katunay yo. Tanawon ni nato. Tanawon ni nato katunay kung unsa ning suda. May t-shirt ni ba. Pero sa labing matuod katunay. Wala ko na ngayog pinaskuhan katunay mi adto ra gid kining atong katunay ba. So agang pamasko daw katunay gitagaan ko ani niya. So naigugma na ato katunay nga naghatag ani pinaskuhan katunay ato ning tanawon katunay. Lupit kay ni katunay yo. Dabis kay ni. Atong patanawon katunay. Diri. Ada katunay yo. Sa ni. Ada katunay, dabis kay katunay yo. Take me to the island katunay, dabis kayo. Relate kaya sa ato katunay ba bang Islander ba? Adara pa. Lupit kay katunay yo. Garra kay katunay yo, design katunay ba? Dara pa kay katunay, may tikita pa katunay yo. The best kayo ba? Na sila logo, morning logo nila sa kuno. Kanang ila nang itawag brand nila sa kuan. Signature brand nila katunay yo. The best kayo. Gawas niya na katunay. Dara katunay may tikita po sila katunay yo. Tikita ba? Atong isulog katunay ha, atong tanawon katunay ha. Oh, grabe katunay, dara katunay oh. O nya kung sa likod katunay tanaw ha. Oh, astig kay katunay. Mao na ang kuan ang item sa kuan katunay ha. Sa vibrate higher clothing katunay, the best kayo. So before ta mo open ani kaduha katunay, magpasalamat ko kanimo katunay. So dili siya siguro magpaminson siya ngahan. Pero katunay, usa ni siya ka negosyo nila katunay. Siguro I don't know, wala ko kaba kung pila na ka bulan sila nag-function. Wala ni sila store sa Changi, kundi naara siguro ni sa balay lang ista katunay ba. So ako na ni ibutang ang kuan katunay ang main nila, ang karakter nga kinsang adtuon katunay ba. Ari katunay yo, kadua katunay yo, the best kayo ha. Dua ni katunay yan, dalawa katunay yan. Oh, di ba katunay yan, the best kayo. Dira pala na dano. Wow, dalawa katunay yan. The best kayo. Vibrate higher clothing katunay. The best kayo siya katunay yan. Gawa sana katunay, baga kaya ng tila ha. So dara katunay yo, baga kaya ni siya og napagay ngalan sa brand ani katunay yo. So ato ning isulob katunay. Di ba? The best kayo. Dara pa katunay sa arms katunay yo. Arang daghan kayo mga tikita katunay ba? The best kay ni katunay. So kani katunay gihatag ra ni katunay duha ni kabuk. Gihatag ra gid ni. Maagang pamasko ni sa ato katunay. So buot ka nga mag-order ani katunay tag 450 ani ang buo katunay. Pero na ako gihatag ra ni katunay maagang pamasko ba. So ang tagiya ni di lang siguro siya mag-mention kung kinsa siya. Pero na ay nag-manage ani nga kung ganamo mag-order katunay i-repair ta mo sa person nga buot. So salamat kaninyo katunay sa inyong gamay nga minuto aging pagtan-aw ani. So advance Merry Christmas mga katunay. Dara pa di ay katunay yo. Naa pa sticker, astig lagi kay katunay yo. Asin gara kay katunay yo.